Sudan utan. Mais. Putol nga buwan. Suka. Maniot to. Pero pa naniot to, alas 3. So nag-viral karon mga madino ang katong kuan kanang bubog asin ba nga tong gilumay kanang gitawag ko gilumay kuno eh. Tinulog nang lumay madi. So kana madin kaon lang ko ay kana stress ko ato ilahang mga issue nga gilumay ko tong laki nga natulala lang ba pag picture taking sa babae nga ikuan kuris ma'am sa siguro tong baybay bayhana. Ni na priso man madi mo ko sa nakuanan ba sa atong kapag marites pod so nang stop pod ano nga na tagal stress ani na nga taka marites madi. Kunya madi okay, gibubuan ko na itong asin madi. Kayawan. Unya madi, nagkaon ko nag-asin. Eh, dito ko nag-asin madi. Ang asin madi is, kung siguro na, tanggal siguro sa lumay, no? Opo, lumay madi, oy. Kasi ako nang lumay, charat. Unya madi, kaya lamig ka kung kaon madi. Ako lang ikaon akong pagka-stress mga issue karon may daghang issue kan madi labi na kato ka Duterte madi o tagan mga on madi tungod kay si Duterte madi is na priso dito sa Netherlands madi yaak madi dapat madi dili mag people power madi okay unta ni madi mao siguro ni ang kuan natong sa unang issue si amahan ni Marcos madi unta dili mahitabo ba kita pa election madi karon kuan karong tuigan tang madi sa Senado madi dapat madi mo bubuto tag tarong no dapat butuhon ni datong tarong madi nga sa tong dali sa Pilipinas madi unya madi kay kuan man daw to madi balik ato katong gilumay madi labi bayhan madi dong kana pud sila madi nga scammer kuno to bayhan interview ba nya ako kita na to nga video is putol lang sa to video madi kay nang reels report niya ba ang mag-English pud madi actually gusto ba nga na ba siya ba nga na madi lumay kuno ang laki gopro bang laki madi nya taas kayo ba nya pation nya siya is di siya pretty gid siya madi ka nang mag-makeup nice kay siya ngipon madi kay kinural yes nga nang ngipon to sa babae madi nya glabay ko tug asin ang glabay sa asin madi is kuan siguro to madi sa side siguro to sa laki amo ta di ko sure ha gilabay asin madi kaya tulala man to siya nya mapila kuno ka minutes madi or hours ba to siya kamata nya nang pala wala kinsa ka uy yun wala lagi madi nga na day or pati watak sabot tinuod pa ka tong madi lumay asam na dapit ang lumayan ng madi kay mahal tang bagay basig natin maibgan ba kamo ba namin maibgan kinanam ko ako madi ang lumay ko na madi ang lumay sa bugan madi bugan ng piting muta ay mo madi ana bitaw sa dagnaw na skihor dito mga lumayay so gulo tag lumay ani katong wali uy hala pang lumay na mo pamalit na mga lumay ipakaon pagpalit mo Jollibee char lami kayo kuan ba Jollibee ibutang ito lumay tangan siguro liquid siguro na madi liquid ato ibutang siguro sa juice madi or sa coke niya ba unya ipakaon na madi maghuwat maghuwat ka dapat maghuwat madi kay kung ka maghuwat madi basi dito iglingi sa lain madi dito na maibos sa lain